Mayong buntag, Argao. Kami diay ang mga end-time evangelist sa katapusang mga adlaw. No? Mga magsasangyaw sa katapusang mga adlaw. Gikan pa mi sa Mindanao. Gisubay na mo from Cagayan de Oro. Niya paingon diri nagland trip mi hangtod diri niabot mi sa Santander pagkada lungsod magsangyaw mi sa puno sa Ginoo kay sugo kani sa Ginoong Jesus Christ para daghan ang makadungog sa pulong sa Ginoo maluwas. Ay niya nakata sa katapusang mga adlaw mga igsoon. O dili na madugay mobalik na gyud ang atong Ginoong Jesus Christ daghan ang mga katalagman niabot sa kalibutan karon lain-lain lang no kay pagpahinumdom sa Ginoo iya kinigikan kini sa Ginoo mga katalagman pagpahinumdom nga muduol na ta sa Ginoong Jesus Christ magpaubos ta gihigugma ta sa Ginoong Jesus Christ o siya lamang ang manluluwas o siya lamang makahatag niya ng kaluwasan nga libre. O mga igsoon, bililhon ta sa mata sa Ginoo. Jesus Christ. Importante ta, aduna kitay value diya sa Ginoong Jesus Christ. Sama sa kwarta, di ba? Ang kwarta bisag magkapalapok na imong puniton kay kana aduna siya bili. Maura gihapon kitang kinabuhi nato kitang nga gigugma ta sa Ginoo, importante ta diha sa mata sa Ginoo. O bisan pa unsa ta kahugaw, makasasala, luwason ta, pasayloon ta niya kung magpaubos ta o maghinulso lang sa mga sala. Karon na pa ang grasya Ginoo sa Ginoo Jesus Christ mga igsoon. Gihatagan pa ta niya grasya panahon chance pagyud nga maghinulsol maguduol diha kaniya kay walay hugaw nga makasulod sa iyang gingharian walay sala ang tanan kinahanglan limpyo hinlo ang kasing-kasing nga walay sala nga makaduol diha sa makasulod sa gingharian sa langit duha ra nga atong pilian mga igsoon langit o impyerno o gaw moingon kitag langit mao kana kung hugaw ang imong kasing-kasing kay mao kanay hukman sa Ginoong Jesus Christ dili gyud ka makasulod sa langit kay nagpakasala ta o biyaan na nato ang mga sala mga igsoon ning kalibutan makasasala kay ni daghan kayong mga kahilayan o bisan gamay nga kasala silutan gihapon na sa Ginoo aduna gyapon silot ang sala sama diri sa kalibutan nga ang kung makasala ta aduna tay silot moadto ta sa prisuhan igihat taon sa madiha nga silutan ta diri sa kalibutan mausab labaw pa ang Ginoo niana kun makasala ta diri sa kalibutan makasasala ta dulo gyud tay paabuton nga silot mao na siya ang kalaglagan padulong gyud ta sa impyerno kay walay hugaw nga makasulod dito sa langit walay bisag unsa nga makasasala nga makasulod dito sa langit kinahanglan hinloog ang kasing-kasing mao'y hukman sa Ginoo. Tan-aw ni ang matag usa ka kasing-kasing mao na ka mang Ginoo siya ang katapusang maghuhukom. Natay judge diri sa kalibutan. Apan dito sa langit bisan pa ang judge diri sa kalibutan hukman sa Ginoo. Walay makalingkawas. Pobre dato bata tigulang hukman diya sa Ginoong Jesus Christ mo atubang kita sa iya ha o hatagan tag hukom niya siya ra maghukom kanato kun asa ta paingon kun imo ang binuhatan diri sa kalibutan makasasala ka aduna kay padulngan nga kalaglagan kamatayon ang bayad sa sala mao ang kamatayon ng igsoon naging diya sa Roma 3:23 ang bayad sa kamatayon mao ang bayad sa sala mao ang kamatayon ug ang gasa sa Dios nga gikan ni Jesus Christ mao na siya ang kaluwasan. Ginoo ang makasasala silutan gayud mga igsoon. Kining kalibutan dili ni kini magdugay. Nagsusunugon ni sa Ginoong Jesus Christ. Walay mahibilin sa una sa panahon na ni Noe mao to ang tubig mao to ang silot sa mga katawhan, tubig. Apan karon sunugon na sa Ginoong Jesus Christ ang kalibutan. O kung saan may atong buhaton, kung sunugon na sa Ginoong Jesus Christ, kinahanglan
magpakabalaan, maghinulsol sa sala ug magpaubos diya sa Ginoong Jesus Christ. Kay andam siya muluwas, andam siya muhatag og kapasayloan sa mga sala kung magpaubos lang yun ang tao diya sa Ginoong Jesus Christ, muluwas gayud siya, mo pasaylo siya, usa siya kag gugma nga Dios, gihigugma kamo sa Ginoong Jesus Christ, kitang tanan gihigugma ta og siya tuod gugma pero mosilot siya og sala. Mga igsuon, nining katapusang mga adlaw mga igsuon, ato yung susihon atong kasing-kasing karon mangandam ta, dili pagpangandam pisikal ang pagpangandam, dili pagpangandam nga sa natay gitigom diha nga mga unsa mga butang para sa na, kay ningon sila nga doon na kunoy 3 days darkness, ang Ginoo ra gyud nakahibalo niya na ang atong andamon dili ang physical nga pagpangandam, ang atong andamon mao ang atong kasing-kasing mga igsuon nga kun ang ngayan bata nga sa panahon siyang pagbalik kung asa ta paingon, no, na batay luna diya sa gingharian sa langit o dito bata paingon dito sa impyerno. Mao na mga igsuon ang atong kasing-kasing kay mao na siya hukman sa Ginoong Jesus Christ. Pag mangandam na ta karon ining katapusang mga adlaw. Dito sa Davao naghangsang yaw mi before sa Linog, nagadto mi sa Davao. Adun ang Ginoo gyud mo magminaw gyud sa mga katawhan nga dunay maluwas diya nga dapita. O mayo na lang na dito naay daghan nga nagminaw sa pulong sa Ginoo og nalikay sila sa katalagman. Mao na maigsuon na kining katalagman ihad gibuhat kini sa Ginoo pagpahinumdum kanato sa atong mga gibinuhatan diri sa kalibutan. Kay kita ang mga tao karon na busy nagyud sa pangwarta. Wala nay panahon sa Ginoo. Mga bata na nag-cellphone, nagsige na og tutok sa cellphone, bilha na lang magsigig wala nay panahon magampo, wala nay panahon sa pagsimba. Mao na ang Ginoo na suko na gyud ayos sa katawhan karon. Nalingla sila sa buhat ni Satanas. Mao na siya ang maninintal si Lucifer na siya, mao na siyang anghel sa langit sa unang panahon nga gilaglag sa Ginoo tungod sa iyang garbo, tungod sa iyang pagkabakhakon, siya ang amahan sa bakak. Si Satanas mo na karon kidiri gilaglag siya sa kalibutan aron wala na gid siya kaluwasan, wala na siya kapasayloan sa iyang sala. O karon kay balo na siya nga duol na mobalik ang Ginoong Jesus Christ, nangangin siya sa mga tao, busy niya ang mga tao aron malinglaw, wala nay panahon sa pagduol diya sa Ginoo, wala nay panahon sa pagampo, pagsimba, nagihatagan man tag 7 ka adlaw sa Ginoong Jesus Christ. Ang unom ka adlaw para kanato, para pangwarta, trabaho, pag-eskwela. Pero ang Domingo gigahin unta na para sa Ginoong Jesus Christ, apan gigamit gihapon sa mga katawhan, wala na gipanahon diya sa pagsimba. Mga igsuon, ato gyud tagaano panahon ang ato Ginoo Jesus Christ, kay siya lamang ang manluluwas, walay laing Dios nga makaluwas, walay Dios, walay larawan nga makaluwas kanato. Ug siya ra gyud kay buhay siya nga Dios, siya atong namatay sa krus tungod og alang sa atong mga salas. Giingon diya sa John 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niyang bugtong anak karon ang tuo kaniyang maluwas og makabaton og kinabuhing walay katapusan. Muna mga igsoon, kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Makabot lang ta dito sa langit, wala nay kasakit, wala nay paghilak pa dito, wala nay problema. No, dito kalipay tanan uban sa Ginoo Jesus Christ ug sa mga anghel. O ang kapaitan, ang kalaglagan, mao dito ang pierno, magantos sa kasakitan, magantos sa kalayo, sa kainit sa kalayo, anaa pa ang ilang huna-huna, makabantay pa sila, makahuna-huna pa sila, nga naa sila diya sa impyerno. Mao na magsuon ang karon ang talan-aon dito sa impyerno. Muna mga igsoon, kinahanglan niya karon pagpili gayud asa kapaingon. Langit ba o impyerno? Ang kaluwasan diha lamang kang Jesus Christ. Magpaubos lang ta mga igsuon nga giingon diha sa John 1:9, 1 John 1:9.
Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong kalapasan. Ang atong kasing-kasing mo'y hukman sa Ginoo Jesus Christ magigsuon, no? So kini ang kitang tanan mo atubang ta diha sa trono sa Dios, mo atubang ta dito sa paghukom sa Dios. Yeshua HaMashiach ang iyang ngalan mao na sa Israel. Yeshua Jesus o HaMashiach Christ. Mao na siya. Gigamit yun na namo kompleto nga ngalan, Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Mao na ang kompleto nga ngalan. Mao na mga igsoon, kinahanglan magpaubos ta, maghinulsol ta sa atong mga sala o atong isugid ang atong sala. Ang kuno nato nga kita makasasala o wala gyulay makaluwas kanato. Ngalan lang ni Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Dawato nato siya nga isip Ginoo manluluwas. O mga igsoon, og salamat kayo og aniyan sa mga kong isa ka igsoon mag share sa pulong sa Ginoo.